atong gina-encourage nato ang tanan no nga to share sa mga pulong sa Ginoo, sa pagkamaayos sa Ginoo. Hallelujah. Bisan diri lang sa Facebook, igsoon sa dili ta magkita-kita, no? Kay sa social media igsoon daghan kaayo ang mga dili maayo, no? So we tried to ipakita po nato nga ang atong suga ba kanang di nato taguan kung aduna kay suga dili nimo taguan, ipakita nimo sa kadaghanan para daghan mahayagan, daghan malandagan. Dili man ta perfect igsuon, hallelujah, dili ko perfect, makasala ko sa daghan paagi, gina-workout para ko everyday, no? Everyday. Pero atong gipaningkamutan igsoon uban sa tabang sa Ginoo nga magkinabuhi ta nga with purpose, no? Kaysa magsige lang tag Facebook tibok adlaw, why not nga mag-share ta sa pulong sa Ginoo, hallelujah. Why not nga atong buhaton ang atong kinabuhi sa pinaka-importante nga butang, no? Which is ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang pag-obey sa Ginoo, hallelujah. Muna ang pinaka nindot nga butang na samtang buhi pa ta, hallelujah, atong magamit, no? Magamit nato sa insakto. Ingon nga ang atong katungdanan, mabasa gyud nato sa Ecclesiastes, no? Atong tibuok katungdanan ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang pagkahadlok sa Ginoo. So kung magsigiro tag Facebook ka igsuon, magsigiro tag dot sa atong cellphone, hallelujah. Hallelujah, why maayo nga atong makuha, no? Why not ang atong oras, ang atong panahon atong i-google di sa Ginoo, no? And then wata kabalo nga nahimo natang panalangin alang sa uban. Salamat kay sa nag-share, no? Salamat kay sa kanang nagtan-aw sa atong live. Gina-encourage nato ang mga tao, no, nga to do good, to influence ug maayo sa atong isig ka tao, no? Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Pero nanghinaot ko nga panalanginan pag Ginoo sa Ginoo, pilo-pilo pa nga mga panalangin ang Ginoo maga-bless kaninyo. Labi na nga kanang napon mo'y heart nga kanang mutabang sa ina nila nga paagi, no? Makahatag tagkahayag sa uban. Praise the Lord, hallelujah. Nga kung mga pag-ampo kanunay gyud, no? Para sa atong pamilya, sa atong mga mahal sa kinabuhi, hallelujah. Magkahiusa kita pag tuman sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah. Samtang ana apatay kinabuhi, hallelujah. Dili na tong nauna-on nga taas pa tag kinabuhi igsuon, hallelujah. Malipayon ko nga anaa sa inyong atubangan karon, hallelujah. Dili tungod sa akong kaugalingon, no? Wala ko ni anhi diri para magpasikat or magpa-famous. Kuni na ako sa inyong atubangan tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang Ginoo ra gid mabayaw kaysa akong kaugalingon igsoon dili ko makahimo dani kung dili tungod sa Ginoo, hallelujah. Wala ko ikapanghinambog sa inyong atubangan, no? Kay nasayod ta nga everything is from God. Siya ra dapat ang mabayaw. Kung nagbata og maayo, Ginoo ra gid ang iya ra gid tanan himaya sa Ginoo, dili ang ato. Ang kadungganan ato i-credit tanan sa Ginoo, hallelujah. Kay bisag ang atong ginhawa, bisag ang atong kinabuhi na pa ta karon, hallelujah, nakamata pa ta, na ato pang naginhawa pa ta, no? Iya na tanan sa Ginoo. Unsa may ato igsuon, hallelujah. Hallelujah. Everything is borrowed, no? Ang atong kinabuhi borrowed. We have limited time in this world. Hallelujah. Hallelujah. Mubo ra kay nga atong kinabuhi igsoon. So we choose to live a life nga adunay rason, adunay purpose. Hallelujah. Mas pilion nato ang paghigugma. Pilion nato ang kalinaw. Hallelujah. Kay ang atong kinabuhi igsoon, grabe ka mubo kung basahon nato ang Ecclesiastes mga igsoon, no? Libro sa nagsulat ni Solomon, grabe, no?
ato ginang mailhan nga siya aduna naa sa iya tanan ang kaalam, no, ang grabe ang wisdom niya, grabe ang fame, grabe ang mga kabtangan, no, everything na acquire niya. Pero nakaingon gid siya nga kawang ang tanan. Hallelujah, praise God. So always na to una-hunaon igsuon nga kawang ang tanan diri sa kalibutan, no? Ang atong panahon, no, nga atong gi-spend sa mga we are too focused diri sa kalibutan, igsoon there is more in life. Mao ang atong pakigrelasyon sa Ginoo, ang atong pagbuhat, ang atong pag-obey. Hallelujah. Samtang aduna pa tay kinabuhi, mao gina siya ang matter. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nang hinaot ko igsuon nga kanang uban sa mga pag-ampo, iampo sad ko ninyo igsuon, hallelujah. Maghangyo gyud ko ninyo igsuon nga i-pray po ko ninyo igsuon. Makalahutay ta dani atong online ministry, hallelujah. No, nga aduna gid panahon nga maluya ta, mawad ang tagana, no? Apan atong yung ginaampo sa Ginoo, unta makalahutay, no? Hangtod no sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Atong igol nga dili lang ta sa permiro, no? Kusog mudagan or magmulakaw pag-abot na sa kuan, makuan na. Maginampuay kita mga igsuon, labi na kaninyo igsuon, no? Maginampuay kita ang patagusan nato nga mabuhat nato ang kabubuton sa Ginoo. We evaluate ourselves, no? Mag-meditate ta, Lord. Nabuhat na ba nako ang akong katungdanan diri sa kalibutan? Hallelujah. Tabangi ko, Lord. Hallelujah. Maayo ba ni akong gibuhat, Lord? Hallelujah. Sa atong kinabuhi igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Mabuhat nato ang atong purpose. Hallelujah. Dili lang purpose nato nga mo trabaho, no, magpadato sa kalibutan. Hallelujah. Kun dili ang atong pinaka-purpose diri sa kalibutan to do good and be a blessing to other people, no? And atong pinaka-importante ang pakigrelasyon nato sa Ginoo. Dili nato ikaulaw ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Dili nato ikaulaw ang pagbuhat sa maayo, sa wala may makakita o na ay makakita, sa dayag o sa tago. Hallelujah. No? We shout, no, ang pagkamaayos sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. No? Okay, it's worth it mga igsuon. It's something nakabuhat ka og pinaka maayo sa imong kinabuhi igsuon. Sadya nga ang naa sa imo ha, gina-share nimo sa uban, wala nimo gitaguan, wala nimo gibutang kung nakay suga, wala nimo gibutang dito sa aparador. Hallelujah. Praise God. Kung dili gipakita nimo, no? Para daghan pud ang makahatag og paglaom. Isa akong kinabuhi sa akong testimony igsuon, no? Adunay panahon nga daghan ko kay mga problema, no? Pero pag makakita ko sa Facebook nga mga post, mga verse or mga pa-encourage or mga pulong sa Ginoo, mugaan ang akong gibati. So, bisan kato nga tao kanang dili mi friend, pero nakatabang siya sa ako, naka-inspire siya sa ako nga ma-okay, no? Na kanang instead bugat ta kay ang imong gibati, pero sa diha nga makabasa ka og mga labi mga pulong sa Ginoo, kuan ka ba? Ma-lift up ka. Hallelujah. No? Ang mga atong i-post sa Facebook mga igsoon kanang makatabang pud sa ubang tao, no, dili mga problema nato, no, dili nato ipang-post sa Facebook, no, mga binuang. Hallelujah. Hallelujah. Kay usahay sa atong kinabuhi, no, sa labi na sa social media mga igsoon, labi yo kay nang mga tan-awon ka ng mga paras-paras, mga binuang kerting dali akay mo viral igsoon. Ipa-viral ka nato ang pulong sa Ginoo, ang pagkamaayos sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Kay muna ay pinakanindot nga buhaton igsuon samtang naapatay kinabuhi.
Patod pa sa Ginoo, iwali ang maayong balita, may kahigayunan ka man wala. Dili man ko perfect igsuon, dili ko maayo nga preacher, dili ko pastor, no? Sama sa imo ha, ordinary ra ko nga tao, dili ko dato. No? Dili ko adunahan, hallelujah. Parihara ta igsuon, hallelujah. Apan sa tabang sa Ginoo, paningkamutan nato igsuon, no? Kanang hallelujah, maka-influence ta og maayo sa atong isig ka tao. Hallelujah, glory, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.